Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Padayon tang magampo sa kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan, labi na gyud sa mga dagkong mga nasod nga nagka-tensyon karon ug naggubat kaning Russia ug ang Ukraine nga kabaton unta sila mapaubsanon nga kasing-kasing, labi na ang ilang mga leaders ug dinhi sad sa atong nasod magkahiusa unta kanunay ang atong mga leaders sa katilingban ug ang ato rong mga kaigsuonan nga naapektuhan nining bagyo nga Carding dito sa northern Luzon or Central Luzon ba na siya, atong iampo nga dili lang unta kayo dako og mga kadaot. Ang ato sang mga benefactors and donors, ato sa silang iampo kanunay nga madawat nila ang mga grasya nga ila karong gipangayo sa Ginoo. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga way katapusan diha sa imong pagkaluoy ug pagpasaylo. Padayon na ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Job. Unya usa ni anak kaadlaw sa diha nga ang mga langit nung binuhat, miatubang sa Ginoo didto usab si Satanas uban kanila. O gipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat? Mitubag si Satanas, gikan ako nga nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Giingnan siya sa Ginoo, nakaila ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako ug naglikay siya sa pagbuhat ug dautan. Mitubag si Satanas, musimba kaha si Job kanimo kun wala pa siya'y giapas? Gipanalipdan mo siya ug ang iyang banay ug ang tanan nga iyaha. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat ug gihatagan mo siya daghan kaayong kahayupan nga igong malukop sa tibuok nasod. Apan kuhaa kaniya ang tanan niyang kabtangan ug tan-awon tag dili ka ba niya balikason. Busa giingnan sa Ginoo si Satanas, tugutan ko ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo, apan ayaw lamang siya unsaa. Busa milakaw si Satanas. Unya usa ni anak kaadlaw, samtang nagbangkiti ang mga anak ni Job didto sa balay sa ilang kamagulangang lalaki, may miabot nga mensahero, nagdagan kini nga miadto kang Job ug miingon,
Samtang nagdaro kami, ginamit ang mga igdadarong baka, nanibsib sa duol kanamo ang mga asno. Apan kalit lamang nga miabot ang mga taga-Sebia, ug gipanakop ang mga asno, ug mga baka, ug gihurot nilag dala. Gipamatay nila ang tanang sulugoon nimo, ug ako ray nakaikyas. Busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Unya wala pagani siya makahumagsulti, may sulugoon na usab nga miabot ug miingon. Naigo sila sa liti, ang imong mga karniro, lakip ang mga magbalantay niini. Nahurot sila kamatay ug ako ray nakaikyas. Busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pagani siya makahumagsulti, may lain na usab nga sulugoon nga miabot ug miingon. Gisulong kami sa tulo ka hutong sa mga taga-Kaldea. Gisakmit nila ang tanang kamilyo ug gihurot nilag patay ang imong mga sulugoon. Ako ray nakaikyas, busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pagani siya makahumagsulti, may miabot na usab nga laing sulugoon ug miingon. Samtang nagbangkiti ang tanan mong mga anak didto sa kamagulangan nilang igsuon, may alimpulos gikan sa disyerto nga mihapak. Nagunob ang balay ug natumpagan ug nahurot pagkamatay ang imong mga anak. Ako ray wala mamatay, busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Mitindog si Job ug sa iyang kaguol, gigisi niya ang iyang bisti. Unya, gikiskisa niya ang iyang ulo ug mihapa siya sa yuta. Miingon siya, nataw ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo maoy naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan, ug bisan pa sa tanan nga midangat kaniya, gilikayan niya ang pagpakasala, ug wala siya magmahay sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipabong ang imong dunggan, ug pataling hugi ang akong pag-ampo. Ginoo, ipabong ang imong dunggan, ug pataling hugi ang akong pag-ampo. Pamatia o Ginoo ang usa ka matarong nga hangyo. Pataling hugi ang akong pangalia. Dunggang akong mga pangamuyo. Ngagikan sa ngabil nga walay limbong. Ginoo, ipabong ang imong dunggan, ug pataling hugi ang akong pag-ampo. Gikan kanimo paabtang akong hukom. Ang imong mga mata nagatan-aw sa matarong. Bisan imong usisahon ang akong kasing-kasing, susihon mo kini diha sa kagabhion. Bisan imo akong sulayon og kalayo, dili ikaw makakaplag og daotan
dinhi kanako. Ginoo, ipabong ang imong dunggan, upalingugi ang akong pagampo. Nagasangpit ako kanimo, kay tubagon mo man ako, O Dios. Ipabong ang imong dunggan kanako, dunggang akong pulong. Ipakita ang imong katingalahang kaayo. O manunubos kanila nga nanagan, gikan sa ilang mga kaaway, aron pagdangup sa imong tuong kamo. Ginoo, ipabong ang imong dunggan, ug patalinghugi ang akong pagampo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya naglalis ang mga tinun-an kon kinsa ang labing dako kanila. Nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna, busa mikuha siya og bata, gipatindog niya sa iyang kiliran ug miingon kanila, ang mudawat niining bata sa akong ngalan, mudawat kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kamig tao nga sa imong ngalan naghingilin og mga yawa, og amo siyang gidid-an kay dili man siya sakop sa atong pundok. Ayaw siya pagdid-i, miingon si Jesus kaniya og sa ubang mga tinun-an, kay ang dili batok kaninyo, dapig kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Sa pamaagi sa Ginoo, iyang ipanghatag ang iyang gahom o ang iyang grasya ngadto sa mga tao nga available, dili lang capable, kung dili available. Kung sa kanang sudlanan pa, ang capable kanang makahold siya og kanang contents, panalitan baso, makahold siya og tubig niya. Kung buslot ang baso, dili na siya capable sa pag-hold, pagtipig og tubig. Pero lahi ng available, kay usahay ang baso capable nga mo hold pero puno na. So kung imo nang punan, ang sa may mahitabo, muawas na. Sa to padili siya available, close na. Unsa man ani ang meaning. Matud pa ni Kristo dire,
ang labing dako kaninyo mauning sama aning bata. Ang bata pirmi gina siyang available, pero oftentimes dili capable. Pero mas ganahan ang Ginoo ang available kaysa capable. Ngayon sa man mo, available o capable ra? Tubag. Wa sad mo kasabot. Ang bata, nganong ang bata available man tungod kay ang bata humble, mapaubsanon. Kanang taong mapaubsanon mao nay permanenteng kaning available. Unsa may makapuno nato ang atong mga attachments, possessions ba? Para nang botellas coke pananglitan puno kaysa tubig nga i-sealed nimo. Unsa pa may imong idugang ana nga iya naman tong gihold attachment ba? Kana batang mo possess na ka. Ako ni. Kanang bata di man mo angkon siya ako tanaw tagaigduaan gubuon nya human biyaan kitaglain daga na sa dito biyaan ra to ang ginikanan mo magsigig sunod og hipos siging hipos kay biyaan ra man na niya hindi man siya attach magduwa siya dire nya nilakaw ng iyang mama iniglingi nga layo na biyaan na hulga-hulgaon maginas ginikanan sige diha adto nako nya mutago dayon abiyaan sa bata Pero kita, ingnon kas imong asawa, sige, ayo nagbiyaing imong kabit, adto na ko siya, sibat dito. Wa ko makinahanglan imong anuan, na-attach naman siya sa kabit. No? Adi mo to. Mao na siya, possessive ba? So kinahanglan ang Ginoo mga tao nga humble. Kay kanang humble nga tao kanunay na siyang mo disown. Dinis kalibutan, kung humble ta, kahibaw kita nga nothing belongs to us. Muna ingos Kristo, kung mo sunod mo nako, ako ginang pabiyaan ninyo ang tanan, apil na ng inyong kaugalingon. Nothing belongs to us. Muna ang kanunay yung isulti sa humble. Muna si Job, diri sa atong unang pagbasa, gikuhaan siya sa tanan. Gikuhaan sa yawa ba? Ang yawa mo ni-destroy. Dinis ato, doon naman tayo leader din nga pag humas pista, gikuhaan siyang anak nga lalaki, nga active pa kay nato din ang sakit-sakit sa to di ba? Sila si Brad Boy o si Sister Lalay, si Francis, di ba na kuha man to, disgrasya. Sakit sa to. Pero kang Job, lahi. Una, tanan niyang kahayupan, tanan niyang katauhan, hurot o kamatay. Sunod-sunod yun. For one day. Ana? O pag gani ka humagsulti ang katungga una, nanasay ni abot, usan naman sa nang imo siya, hurot sa mi dito. Patay, ako na lang usan na ibilin. Ang katapusan yun, siya, imong pito ka anak, hurot yun. Kamatay. Basta kita ka ato, no? Kamu ba? Simba mo ron diri, gawas niyo sa pultahan niya. Imong asawa, patay. Isa, mao ba? Isa, imong anak niya, paduang eskwelahan, patay sa ligsan. Zaman. Niya, umana, nasay mo abot. Sus, dako ang sunog dito. Inyong balay ang nasunog ko asa yung bation. Bertiting, maumagi pagkanta ni mong salmo diri. Niya, mo na isugat ni mong balita, inigawas. Okay? Matod pa si yawa. Sige. Kay ang kana ding yawa, mutambong dahil na meeting dito sa kuan, langit. Ang atong presidente, si President Marcos Jr., nitambong sa United Nations nga kanang assembly. Doon na si assembly dito sa langit, tambong sa daing yawa dito. Usa sa desiyas mga present. Ngutan na pag Ginoo niya, Satanas, din kagikan. Gasuroy-suroy ko sa kalibutan, akong gitanaw dito siya. Nya, kita ka sa akong sulugoon, buotan kayo. Siya, buotan, imo mo nang gitagaan sa tanang grasya. Tuguti ko,
Kuhaon ko na tanan, di ba? Balikason yung anak. Di ba? Naingon man. Mo to ang yawa mo ini kuha. Tanan. Ingon Ginoo, sige, makahimo ka bisan unsa imong buhaton, ay lang siya unsaa. So si Job na lang mo iwa patya. Pero doon na pagigibuhat ang yawa ni Job. Walang isuwat pa dire. Unsa may gibuhat si yawa? Katapusan niyang gibuhat kay si Job. Relax man kaayo. Bisag sakit kay para niya, niingon ra gid siya, ang Ginoo ni anhi kos kalibutan nga hubo, mubalik sa kos Ginoo nga hubo. I came with nothing, I go back with nothing. God, sa to? Give it, or God gives, God takes. Ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo san mo'y nagkuha. Daygon ang ngalan sa Ginoo. Astang suko asyawa. Yawa yati ra, wa kasakite. Butangan bitag nuka si Job, gikan siyang nga siyang tiil, di na gyud maayo. Yang katapusan na lang nga buhi nga kuyog ni Job ang iyang mga asawa. Sus ang asawa midis-o ni Job wa na siya asawa. Dito na si Job naghilak. Sugod na siya question sa Ginoo. Pero wa gid siya mo surrender. Ngano man ang kasing-kasing ni Job dili lang capable, always available. Kana bang your will be done. Muna ang mahal nga Birhen Maria. Ato ra baning pistahan karong Oktubre 29, Birhen sa Rosario. Pirmi gini siyang available. Dili lang capable, available. Mao nang matod pa ni Mother Teresa of Calcutta, God calls us not because of our capability but because of our availability. Di ba? Ana niya. Mao na ang mga humble people nga motubo gina sila maayo. Ngano man ang Ginoo makapatuyang maghatag sa iyang grasya. Makapatuyang man, wa may limit. Way limit. Mao ni dinhi kada ninyo palit og slot, maligya man kog slot. Ako ra sa nang i-apply sa project mo nang inigbaligya na tog slot na aginay certain project. Baligya tag slot para ning atong simbahan sa una. Mga bangko, retablo tanan. Pagka hurot sa slot o kahalin, tungasad ang project. Baligya tag slot para kapilin niya. Pag human ato, hurot na sad siya. Dili ko mo tipig o part sa slot bisag 1 centavo ngano man aron ang Ginoo mudugang karon na nasa tay slot dopes 55,000 ka slots di capable kita mudawat ngano man wa pa man mo barog atong building nya atong halin as of yesterday 6,067 pa napay 48,933. Pero pakpakan na to ang namalit. Sige. Ang Ginoo siging hatag. Niabot na god ni sa kwenta-kwenta na mo karon akong gipasubay sa masubay lang nga mga donations dinis atong parokya sa tanan nga nisod nga mga donations ninyong mga donors online o kamo dinhing territorial ning abot na god ni mga dol mga 120 million na or 100 ginana more or less sa nakwinta lang niya ang di makwinta daghan man ka ito mao na nga ang Ginoo siging hatag ganon available man di may daghang dapatanan na nasa tay special slot karon ni Mother Mary sa iyang pista natay 5,000 slots para sa atong igasto sa pista hatag og bugas ngadtos mga 2,500 families niya mutabang putas mga chapels nga naasad sila magamit sa pag-repair o pag-improve sa ilang chapels mugasto punta ning mga 2.5 million ani nga event nya umahali ni tanan kaning Mother Mary's Transforming Love nga slots 5,000 man ka slots ikahalin ani tanan hurot sa na siya. Sa ato pa, di ta mapuno. Ako, di isa ko mapuno. Di ko moingon nga, ana, hunong na. Ana.
O niya, ini kahumanas atong tanang project diri. Na may daghang parokya nga nagsaad sa diri, tabangi niya ko diri ha. Ang ato sang diocese na sa daghang project. O, nagsige na sa sulti nako. Andam-andam ha. Yan na sa dakong project. Hantod ko mamatay. Available yung ko sa inyong donasyon para sa atong certain project. Ana ra na siya. Pananglitan sa inyong balay. Ang imong gipangayo, anak, inigawa sa anak, i-disown. Ayaw ang kuna nga imo ng anak. I-disown ba? Iyan as Ginoo. Aron dili ka magsigig kwenta, halala, duha na kabuka kong anak, kalisod na aning buhion. Awa na magpalaygit, dayon ka. Ayaw, kinanglang available ka kanunay. So kana mga asawa nga nagpalaygit, din na sila available. Muna, maimpirno na sila. Kaya ang Ginoo, di naman makahimo nila pag hatag og additional nga bata. Nga naman, close na. Di na ko. Awa na, patay ka diya. Ang tutukan man ko ninyo. Ana, available kita kanunay. Muna, si Job, nahimong great person tungod sa iyang pagka-available nga mudawat sa kabubuton sa Ginoo. Si Mother Mary, nahimong Queen of Heaven and Earth, nga naman, na tungod sa iyang pagka-available, nga mugdawat bisag unsa, muna kamong mga asawag bana, naagid na sa inyong panaad inig kasal, ang inyong pagka-available sa Ginoo, for better or for worse. Unsa lang usa? For richer or for poorer, in sickness and in health. Available gid mo hangtod sa kamatayon. Ako sad, available sa Kos Ginoo. Lord, sugo alam ko, bisag pila pa kaslat na agid na corresponding project. Di ba? Nya kamusang mamalit, available sa Mos Ginoo kay nigpalit ninyo nanay bakante. Punan din as Ginoo og grasya. Pero sige lang mong ana, di mo palit ang Ginoo. Maor man na sanay imong sukdanan, hunong naman ka, di na sa kumupuno. Munang daghan kaayong ni testimonya sa namalit na tog slots dinhi nga minindot ang ilang kinabuhi. Usagyod nga ilang na experience kining kalipay nga wa sa una. Kining kalinaw nga wa gid nila matagamtam sa una. Na maganiroy usa nga ni daghan man ni sila, pero ang ilang testimonya baka tawanan kayo. Wa gyud ko maanad og donate ani pader kaning donate og simbahan. Sa una di gyud ko kamaong mo donate, pero salamat nga naaning imong mga slat-slat kay sukad ko nagsigig donate na adik na ko Father, magsigi na lang kong paabot unsa na say sunod nimong slat kay mo palit na sad ko. Pasalamat kanus agud tawon ka magpasalamat nga solisitan ka. Nganong nakapasalamat man, lahi kuno kayo ang iyang gibati. Mao na ang Ginoo, musud ang iyang grasya kay imo manggi empty ang imong kaugalingon. In a certain degree, imong gi-empty pinaagis paghatag, pinaagi pagpalit barog slat or paghatag og kaayuhan sa uban. Na empty ka, misud sad ang grasya sa Ginoo. Muna ang yawa, building Job, gi-empty sa yawa si Job, sakit tinuod, pero pag baw sa Ginoo hatag si Job gitagaan sa sobra pa kaysa iyang kikinahanglan. Kapila pilo-piloa mo na ang Ginoo mo ingon unsa inyong gihatag sa inyong isig katawo, usa ka gatos ka pilo ang akong iuli ninyo. Siksik liglig umaapaw. Sina nga mag-awas-awas hangtod nga di na ninyo mahakgom ang tanan. Ingon ana ang Ginoo mo baos if we are available. Pag-resign ako sa akong trabaho sa unas bangko, ang ako ra gyung madawat kada buwan, labing dako 10,000. Pero sige jud kog share gid tanan bisag na ay akong papa paralyzed, akong maguwang paralyzed, ako mo'y breadwinner, maka-share pa jud ko ngadto simbahan. Wa jud ko magtuo karon nga maka-share nako og milyon-milyon. Nganuman, pirmi man sad kong empty. Wa man yun. Tanawa akong bulsa. Di ano tag 1,000 sa diri gamay. Pero ako sa ni panghatag ra gyapon. Hurot ra man ni. Mawara ni. Tanawa ni karon sunod adlaw wa na sa ni hurot na ni. Empty gyud. Ana, sige sang hatag ang Ginoo.
kana bang we are available. Maunang na ang mga tubo kana atong plumbing, kinahanglan gid ang tubo way clog up aron available. Dihay hotel nga akong napuy-an kay gipatok ko dito niya ang shower baka ang automatic inigana nimo agas ang shower, inigana sa nimo diri liso agas sa diri ubos. Sus, pag-anak nako, ubos ramay mo agas, sige ganap, sige inatinat, wa man gid na may instruction, erase lang ang kuwan. Di man yun mo agas, pislit ako dito, wa yun. Ni clog up di ay, kada bang dugay-dugay na sa tingin itong wa gamita ba? Syunan ka, lingi ko, way kabo, way balde, anak kamang-kamang ko dito. Mura kong kabaw, higda-higda. Kamang-kamang na ko. Karoon pa dyan ko kasuhay nga, nindot nga hotel, nahimong lunangan. Mura kong baboy ba, ligid-ligid, mubo man, may balde, wata na ni, ligid-ligid ko dito. Usahay kung mo clog up, bagantos gyud ang uban. Kung dili na ta available sa grasyas Ginoo, mahimo na tang distraction to others. Munay kuyaw, nindog na ta mga available. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang Dios nagsugo kanato sa pagpaubos kanunay aron iya kitang hatagan sa dagkong mga grasya. Busa mo dangop kita kaniya nga mapaubsanon sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan magpabiling mapaubsanon taliwala sa mga pagpanglutos nga iyang nahiaguman. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong nasud makadawat na sa hustong pag-alagad sa mga naa sa pangangamhanan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga nagkabingkil tungod sa garbo, makakita na sa pagkamapaubsano ni Kristo nga tungod kanato midupa sa krus. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga anaa sa pagduha-duha sa ilang pagtuo, makakita na sa kamatuuran nga si Kristo lang ang ilang Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay iisa na sa Dios sa langit. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Dios nga makagagahom ug mahigugmaon kanamong tanan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa kaluoy dawata ang among mga halad ug himua kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanim. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pahan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo naman mao, si Kristo balik gani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinungdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pasayloa kami sa among mga sala, paingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Luwasa kami sa datan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mana sa kanim. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako ang iyong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mo maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes round those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise him with our song. Magampo kita. O Ginoo, himua nga kining misa diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdala unta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit, kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nong gahom nga mao'y mupahimo nato nga labing dako sa tanan. Apan ang gikinahanglan ang atong humility. Kinsa maning tao nga humble, mao ni ang tao nga always available sa grasya o sa kabubuton sa Ginoo. So, ang ato di ay Facebook page sa atong parokya, murag dili na available katong karaan. So na bagong gi-open nga San Vicente Ferrer Parish, San Vicente Liluan ang iyang kaning kuana title. San Vicente Ferrer Parish nya das San Vicente Liluan. Lain-la tagsa ni ka na lain-la ini nga word niya o gusto mong mo follow ani sa ato mga live streaming dinhi na lang mo sunod kay di na to masudlan sa una mo lagi na i-diferensya aning social media kay bukalit lang kawagtang depende ra sa kadtog yung tag-iya sa social media avail raman ta ya dili naman available di na ta ka-avail. So salamat sa inyong mga gipanghatag nga mga donations sa atong DOPS as of yesterday. Ang ato ng total nga halin
6,067 slots, naapay 48,933 slots nga available. Sa ato sang Mother Mary's Transforming Love, special nga slot para sa atong kapistahan sa atong segunda patron. Sa 5,000 slots nga atong gibaligya as of yesterday, nahalina na taog 43 slots. 4,957 slots pang available, tag 500 per slot. Pakpakan nato ang tanang namalit. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutaris hostia, que celi pandes hostium, milagrimum auxilia, darubur fer auxilium, one treloque Dominus, et sempiterna gloria, vivitam sine terminum, nobis done in pace